Kaya na lang. 100 na kasukal mo ha. Pre, taro nga pre. Baga pre. Baga. Op. Sama na. Ay, ako angat ang aging adlaw Ginoo. Ano man? Sus. Grabe na. Kuan kay balingaw kay nain palpa kay siya pagkakuan na gid ba. Anong nindagan siya nadagma bitaw tong bata nga to tayo. Gadanghag to, gadanghag. Pagkadugayas baso diha, murag natugkan mo guro nagamot ng baso diha. Laay magkaayo. Langasa sa nimo ay wa man gyud kay tampo aning inuma. Yaw nung ka diha. Yate ra. Og abide goy amot. Inanaon ni yung tao di ay. Mo gid. Magbuwan. Saman. Bro magbuangan na nimo pre. Ay sigyaw diha nga. Kabalo nga. Kitay ganer. Round ni. Ikaw ganer ane oh. Di gyud. Mambikil jud ka. Dire be. Dire. Ganahan magka pasingot. Awara. Turing nga mo atras ko ay suga pati. Ayaw to gaya. Ali dire. Ganahan magka pasingot ali. Mausan akong gipaabot. Yati ira? Uy. Unya sa. Oh, sugalan ta ninyo ang kuan. Ayaw di ma. Sayar ko na nimo. Oh, nay 100. Dusintos daw. Dusintos mo. Di 100 daw. Abe, ambil 100 mo be. Sige. Pre. Gambay. Sige. Nanasang mga buang ay magilak dyan ang adlaw aning lagdi ni sila magsinumbagay. Ya, maurang inuma. Gawgawon be. Kaya na lang. 100 na kasukal mo ha. Pre, taro nga pre. Baga pre. Baga. Op. Sama na. Ayaw pagsigig sinumbagay ko naunsa man taon mo ay. Dapat magkahiusa tan yung tanan. Kamu ba? Anong day? Ayaw mo pagsigig sinumbagay. Dapat kitang tanan magkahiusa tanyo. Anak na tanyos Ginoo. Dugo nako, dugo ninyo. Tungol nako, tungol ninyo. Tinain nako, tinain ninyo. Baga nako, baga ninyo. Pero naong ninyo. Ha? Unsam day among naong day? Mojud. Labi na ka? Nano ka diya? Ako ano minung naong imong tripingan ni noon? Basta. Kanang inyong naong. Lubot na ako. Oh shit, not good. Buwang ka! Run!